that overlooks life's sea. When I'm tossed, it seems I'd like a light that I might see. And the light that shines in the light is now safely lead us on. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be no more. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Jesus, for Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sea, He has shone the light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, oh, tell me where would the ship be? Well, everybody that lives about us, they see the lighthouse down. Will the big ships don't pass this way anymore? There's no use to be standing round. Then my mind goes back to the salty night when just in time I saw the light. Yes, the light from that old lighthouse that stands up there on the hill. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. For Jesus is the lighthouse. And from the rocks of sea, He has shone the light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me where would the ship be? For Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sea, He has shone the light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me where would the ship be?
ininisan sa kalisdanan. Sa mga pansalay, ikaw ay among nanlalaban. Jesus, ikaw ang among dalapan. Si Jesus sa kalisdanan, siya mo giya. Sa ligid lang ang gugma niya, sa walay pagduha-duha. Ang gugma mo na among nabagna, iba at mo tinibisan sa kalisdanan. Pagsulay ikaw ang among manlalaban. Jesus, ikaw ang among dalampanan. Sa imong paghanto sa Kalbaryo sa krus, O Jesus, ang amahan o sarap siya na nandos. Ikaw ang pagsulay, ikaw ang among manlalaban. Jesus, ikaw, Jesus, ikaw, Jesus, ikaw ang among dalampanan. Good evening, everyone, and happy Sabbath. Dalaygon kay ang Dios ning kagabion nga niya kita nining katapusan nga gabi sa ato nga series sa Miracles of Hopes karon nga week ug nalipay ta kayo nga daghan ta kayo nga hibaluan may tungod sa atong katungdanan ngadto sa atong Ginoo. Ug salamat di kayo sa atong mga viewers sa Facebook, sa YouTube ug sa tanang mga kaigsuonan, tanang mga kauban sa buhat sa Tibuok Wisdom Mindanao Conference. Not only Wisdom Mindanao Conference, Tibuok Mindanao, nga nagtanaw sa matagabi, o ngadto na sa Visayas, sa Luzon, o sa Tibuok Kalibutan, nga nag-appeal sa ato nga programa sa matagabi. O ako mong gipasalamatan sa inyong pagsuporta, alang ning buhat sa Ginoo. O nining katapusan nga gabi, makaigsunan, ato matunan karon og unsa gyud ang misyon nga ihatag sa Ginoo na to. But before that, mag-ampo na kita. Labing balaan, amahan namo nagas mga langit. Nagapasalamat kami Ginoo, nining matahom nga kabion sa imong adlang balaan, nining mga unang oras na kami makahimo na usab sa pagkigsimba kanimo o sa pagkigdayeg kanimo o sa pagpaminaw sa imong mga balaang pulong. Salamat kay sa imong presidensya o salamat kay sa gahom sa balang espiritu nga niya kanamo o salamat sa kaalam nga langit nun. Og salamat usab ng imong panalanginan ang tanan mga viewers sa Tibuok Kalibutan nga magalantaw nini nga among masabtan ang among pagpangandam sa imong nagkaduol nga pagbalik og sa amo nga buluhaton nga imong gisangon kanamo sa matag usa. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo karon. Amo kini gipangayo, gipasalamatan sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaong, malipay ta nga miabutan nining katapusan nga gabi sa ato nga panag-uban o gipasalamatan ako ang atong administrator sa Wisdom Mindanao Conference na ginumalahan ni Pastor Arnel Binasahan uban usab sa atong Executive Secretary Pastor Lonzo Guting Jr. uban usab sa atong mabtikon o madasigon nga Treasurer
Sir Elmer Manangkil o sa ako mga kauban nga mga director diri sa Western Mindanao Conference. Salamat usab kayo sa inyong pagsuporta o sa ato nga mga office staff nga nakauban kanato o ang ato usab nga mga crew dinhi sa Hope Channel Western Mindanao. Salamat kayo sa inyong pagpadayon sa pagsuporta sa buhat sa Ginoo. Og labaw tanan atong pasalamatan ang Dios nga moitag iya sa atong tanang mga butang lakip na sa atong kinabuhi. Magpadayon ta karon sa atong pagtuon nining kagabhion mga kapaglaong. Ang uluhan sa atong pagtuon, our mission. Muna nga ang atong mission nag-ingon dinhi, make disciples of Jesus Christ who live as his loving witnesses and proclaim to all people the everlasting gospel of the three angels' messages and preparation for his soon return. Malipay ta magigsunan nga gitagaan tas ginuog kanang commission o mission nga atong mahimo ingon nga mga kita mga tinunan sa Ginoo iyang gitawag gikan sa kangit-ngit nga nis katingalahang kayag unya human kita mudawat sa atong Ginoo kita usab mga sumusunod o gitudlo gisugo na pud taniya nga ato na pud dad-on ang mensahe mao ning katuyuan gid makigsunan unya kini giingon ri loving witnesses mahigugmaon nga nagsuporta alang sa buhat sa Ginoo sa tibuok kalibutan o sa lokal nga mga iglesia. Amen mga kapaglaom, mupadayon kita nag-ingon ang Revelation chapter 14 verse 6. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on earth, to every nation, tribe, tongue, and people. Ang mensahe sa versikulo 6, mga kapaglaom, na dunay laing manulunda na milupad taliwala sa kalangitan o nagdala sa katapusan ng mensahe ngantos tanan sa tibuok kalibutan, sa tanang kanasuran, sa tanang tribo o tanang mga pinulungan o tanang katawhan, wala gyoy gipili. Sa verse 7, siya nag-ingon sa makusog na tingog, kahadloki ang Diyos o ihatag kaniya ang himaya, kayang oras sa iyang paghukom na iabot na. O simba siya na mao ang nagbuhat sa langit, sa yuta, o sa dagat, o sa tanang tuburan sa tubig. Sa nagbuhat sa langit, o sa yuta, o sa tanang dagat, o sa tanang tuburan sa tubig. Sa ato pang mga kaigsunan, ang gusto mahitabo sa Ginoo na siya mao'y nagbuhat sa kalibutan, kinahanglan nga siya ragyod ang atong simbahon. Wala na ilain. Pero ang problema sa ubang mga tao, mga higala, mga kaigsunan, kay nagbuhat sila kaugalingon nila nga pagsimba. Ambis ang Ginoo ragyod mo'y simbahon tungod kay siya ragyod ang nagbuhat, siya ragyod ang angayan. Muna nga, simba, kadloka na to siya, o gihatag na to ang himaya, nadto kaniya. Kaya ang oras sa iyang paghukom, miabot na. Muna mga kaigsunan, mga kapaglaom, di kita malimot nga doon na tayo dakong tahas na ang Diyos na nagbuhat sa mga langit o sa yuta, sa tanan ng mga dagat o sa foundation sa tanang tuburan sa tubig, ang ayan nga ito paghatag sa pag-alagad o pagsimba. Na diri ang hulagway sa tulog ka mga manulunda. Ang uban mga kapaglaom naghunahuna nga kini nga mga manlunda, literal ni siya. Apan, kung atong basahon, ang mga sinatister White, nag-ingon siya, din eh, God's in time message. So, sa kapanahunan, katapusang panahon, ang mga mensahero. Ang pangutana, who are the angels? Kinsa maning mga manlunda? Matod pa sa kang Sister White sa Evangelism, chapter, page 119, nag-ingon atong sugurun. Proclamation of the truth, our work in special since Seventh-day Adventist had been set in the world as watchmen and light
bearers. To them has been entrusted the last warning for the piercing word. So, kita ang nagpasidaan sa laglagunon nga kalibutan. Muna nga kita nagdalas kahayag, kita di ay ang mga gipialan sa Ginoo, mga kapaglaom. Busa, atong himuon, kay kita man ini, ditidili ni siya day simbolik nga Injil, kundili literal ni siya nga Injil nga kita. Nagpadayon, on them is shining wonderful light from the Word of God. Amen. Nagsiga sa manindot nga kahayag, gikan sa pulong sa Ginoo. They have been given a work of the most solemn impart, the proclamation of the first, second, and the third angels' messages. This is no other work of so great importance. They are to allow nothing else to absorb their attention. Muna nga, naklaro na yun na to karun, nga gabi mga kapaglaom makaigsunan, nga kining tulo ka mga manulunda, kita ni na nagdala sa pulong sa Ginoo, alang sa tibuok nga kalibutan. Nang iyon, ang mga sinulat ni Sister White sa 1915, page 429, no one hears the voice of these angels, for they are a symbol to represent the people of God, who are working in harmony with the universe of heaven. Men and women, enlightened by the Spirit of God and sanctified through the truth, proclaim the three messages in their order. Amen. So, nasabta na to karun, nakita di ay ni, munang mo-appeal kita, mga kahigalaan, makigsunan, sa ato nga buluhaton sa iglesia. Kaya ang atong misyon, ingon nga kita, mga mahigugmaon nga mga saksi sa Ginoo, atong himuon gayon ang mga butang aron malipay ang Ginoo. Di nataango ba nagduduha man gud kani adto nga og basin og kanang simbolik ni siya nga mga angel, literal og atong nasabtan karon nga gabi mga kapaglaom. Nang iyon ang Council Stewardship, page 15, nang iyon siya in commissioning his disciples to go into all the world and preach the gospel to every creatures. Christ assigned to men the work of extending to the knowledge of His grace. Kita himuon da kita makisunan mga disipulo na palakon tas tibuok kalibutan. Niya sa ako nagika-mention niya itong mga gigabi. Wala man lagi tayo ikaadto sa layong mga nasod. Busa, pinaagi lang yun sa atong pagsuporta sa atong pag-uli sa matinud-anon sa ikapulo o sa atong mga halad sa combined offering plan. Muna nga, gisugo man ta, kagwa pa tatasuguan ta, una kita mag-iassignan sa pagbuhat nining extending to the knowledge of His grace. Kay humana ang Ginoo nagdupa dito sa Kalbaryo sa krus. Pero dili maabot ang uban kung dili na to ni tabangan. Kaya ang uban ng mga tao, dili man yun sila kadungog may tungod kung walay tao na muadto dito. But while some go forth to preach, He calls upon others to answer His claims upon them for offerings. Niaragi na yung tubag mga kapaglaom. Pinaagi ragi na sa atong mga halad. Muning wala yun nasayop ang Ginoo sa pag-sulti niya kang Sister White na pinaagi nini ang offering na sistematiko, ang regular giving, with which to support His cause in the earth. Kay mura man ni ang gikinahanglan yun mga kapaglaong. Busa, ato gining himuon. Sa pagpadayon, He has placed means in the hands of men that His divine gifts may flow through human channels in the doing the work appointed us in saving our fellow men. Amen. Ang matod pa ni Engineer Sanchez kanyang kadlawon, ngayon siya nga, basta makahatag na ta sa atong halad sa COP, 10% or more, pwede na ta nga makalingkod-lingkod. Pero ngayon siya, di naman nun makalingkod-lingkod kay nabisi naman nun, alang sa buhat sa Ginoo. Amen. So,
ang ato ding pagbisi makiksunan para langit, dili para sa itong kaugalingon. Kay biyaan naman ato ning tanan ris kalibutan mga kapaglaong. No? Wala. Muna nga, masayang unya kung daghantag butang ris kalibutan unya dili takauban inigbalik sa Ginoo. Nakibalura ba ta nga kining kalibutan nga itong ipuyan, laglagon si Ginoo sa kalayo. Muna nga ang uban mangumidya nga balakag dili first trip, basta last trip, na kay sa Ginoo kay first trip man, unang pagbudyong sa trumpita sa manulunda, inigkanaog sa Ginoo, gikan sa langit, sa unong Tesalonica 4:16, ang mamangon, katong mga balaan man, mga matarong, unya kay ang mga dili matarong, dili pa man mo bangon, kanusa man mo bangon, sa pinadayag 20, 5:6, ng uban dili pa mubangon hangtod matapos ang 1,000 katuig nga bakasyon sa langit sa mga matarong. Mauna nga ipahibalo ta daan sa Ginoo mga kapaglaom, mga kaigsoonan nga mao ni ang may tabo sa kalibutan. Muna nga siguro may mga pagmahay ta muna nga karon atong himuon nga dili pa ulay ang tanan atong lipayon ang Ginoo sa pagsuporta ingon nga kita maoy gi-appoint sa Ginoo alang sa uban sa kaluwasan. This is the one of God's wish of exalting man. It is just the work that man needs, for it will stir the deepest sympathies of his heart and call into exercise the highest capabilities of the mind. So muna nga, nindot kayong pagpahinumdum sa Ginoo kanato nining kagabion. Matod pa sa Review and Herald, March 2, 1911, nang ingon Sister White, ang uluhan, "The Holy Spirit, the missionary spirit, needs to be renewed in our churches." Ang espiritu sa pag-missionaries, kinikinhanglan karon sa ato nga iglesia. Mauna nga, muapil gid ta makisunan. God designs that life-giving beams shall through the individual members of the church shine forth to the world. Muna ang tanang membro, mabata man o mahamtong, may daran, kitang tanan, apil yun, ingon nga membro sa iglesia sa pagsuporta nining gidesign sa Ginoo nga life-giving beams through the individual members of the church shine forth to the world. Mao man ni atong mission good mga kapaglaom, mga kaigsoonan. Nagdugang pag yung Sister White din sa iyang Council on Stewardship, page 53, volume 9. "Give God your earthly treasure." Gipangayo sa Ginoo ang atong kalibutanon nga mga bahandi o mga butang. Kanusa, "Give what you can now." Ihatag na to ang unsa ang naan nato karon. "And as you cooperate with Christ, your hand will open to impart still more." Amen. Gabi ang saad sa Ginoo. Dugangan pagyud niya, daghan ang naa sa atong mga kamot. Dahil iyon pagyud siya, "And God will repel your hand." Amen. Ang dugangan pagyud niya, pari man ang tubig nga magparipil dito sa mga anay tubig. Ingana po ng Ginoo, dugangan niya, puno niya. Na yun siya rin, "that the treasure of truth may be taken to many souls." Amen. Pinagi sa atong pagtabang sa atong mga ikapulog, mga halad, daghang mga kalag na makabalus ka matuuran o mudawat sa Ginoo. "He will give you that you may give to others." Tagaan ni tas Ginoo pagdugang mga paglaong aron ang uban pod makadawat o makahibalo sa kamatuuran. Naisulti ni Sister White din sa Tambag sa Iglesia, page 90.2, nang iyon siya sa atong pinulungan yun, "Ang tagsa ka kahigayunan sa pagtabang o usakat igsuon nga nagkinahanglan us panabang sa kausa sa Dios sa pagsabwag
sa kamatuoran, mao'y usa ka mutya na inyong ikauna pagpadala og deposito sa bangko sa langit, alang sa luwas nga pagtipig. Ninduta kayo ining pagkasulti ni Sister White, mga kapaglaong makaigsunan, na ang ato dahi nga iuna nga pagtabang sa buhat sa Ginoo sa kausa, nagunang deposito sa bangko sa langit. Muna iyon nga, pila ng atong bangko sa langit. Sa tanang tabang, tanan nga mga panginahanglan, ato nga nahibaluan nga luwas nga pagtipig kay ang kalibutan wala mangyoy kasiguruhan. Ang langit siguro yun. Busa nining kagabion, malipay ta. Napagyoy dugang pagpahimagno o pagpahinomdom Sister White sa Selected Messages Volume 3, page 26, 1892. More systematic, nag-iyon siya rin, as we near the final crisis, instead of feeling that there is less need of order and harmony of action, we should be more systematic than heretofore. Heretofore, sa ato pa, kung unsa man nagkaduol na ang pagbalik sa atong Ginoo sa katapusan sa kalibutan, kinahanglan nga ang atong mga aksyon maghiusa. We should be more systematic than heretofore. Sa ato pa makisunan, kung systematic na sila sa una, labaw pag yung takaroon kay hapit na matapos ang kalibutan. Ang Council of Stewardship, page 125.4, nag-ingon, those who are wise will lay up a treasure the heavens that fill not. Pagkaninduta makiksunan. Ang tananda ay nga mga malamon na sila nagpadalas ilang treasure ng atos langit, dili yun mapakyas. Nindot kayo mga kaigalaan, mga kaigsunan, mga kapaglaong. A good foundation against the time to come that they may lay hold on eternal life. Kay ang kinabuhi nga dayon atong maangkon, amin mga kapaglaong, kung kita dunay gitukod nga foundation alang sa gingharian sa pagsuporta, may kinabuhi. Kinabuhing dayon daghang mga tao sa kalibutan nangandoy og kalinaw, kalipay, apan ang tinuod nga kalipay o kalinaw ang pagduol o pag-alagad sa Ginoo mga kapaglaong. Unya, if we would secure enduring riches, let us begin now to transfer our treasure to the other side and our hearts will be where our treasure is. Ang ipahinumdum ni mga kaigsunan, kung nagbati tanga, buangkun sa kinabuhing dayon, dili ta mag-usik o panahon. Atong himuon, sugdan karon ang pag-transfer sa atong treasure ngadto sa buhat sa Ginoo, alang sa pag-angkon niya ng kinabuhi nga walay katapusan. So, nining kagabion, mga kapaglaom, atong nga na-review nga ang atong misyon ang mahigugmaong saksi. Nganong mahigugmaong saksi tungod kay ang atong promotion na COP gikan sa General Conference hantun sa Division sa lokal nga iglesia, mapadali ang buhat sa Ginoo. Ingon nga kita mo'y gitugyanan niini. Busa, ako nagahandong o nagalaom nga kining misyon nga gipangayo sa Ginoo. Masuportaan nato sa atong matinud-anon nga pag-uli sa iyang bahin o sa paghatag sa atong madagayaon nga mga halad, 10% or more, COP for Christ, we will go. Mauna makigsunan ang ato nga pagpadasig o ang ato nga pagtuon kay kitang tanan mga pinialan lamang nining kalibutan na. Busa boy akong handom o mga pag-ampo nga ang atong pagtuon sa tibuok semana, atong nahibaluan ang mga butang nga ang Dios dunay plano alang sa ato matag-usa nga kaayuhan sa eternity.
ang ato lamang pag-cooperate o pag-cooperar alang sa gustos Ginoo na mahitabo sa atong kinabuhi. Atong sundon, atong higugmao ng Ginoo, ang atong gugma, atong ipadako. Kaya ang sukdanan di ay sa tinuod na atong gugma, mga kapaglaom, ang ato nga pag-uli sa bahin sa Ginoo o paghatag sa madagayaon sa atong mga halad. Busa, nining kagabion, ako naga ampo nga kitang tanan mo suporta tungod kay kitang tanan gitawag sa kayag nganis katingalang kayag gikan sa kangitgit alang sa pagbuhat atong suportaan kay ingon Sister White, the work of God in the local church nagkamang muna nga ganun nagkamang tungod kay wala na to nahibawi ang tinuon nga prinsipyo may tungod sa paghatag o pagtabang alang sa buhat sa Ginoo. Magpasalamat sa Ginoo nga karong semana atong nahibaluan ang kamatuoran nga dili pa ulahing tanan atong himuon tungod kay mauni ang atong mga katungdanan. O gusto ko mga kapaglaom mga higala na nagtanaw karon nga kita ang tanan kung mubalik ng Ginoo maghiusag yun niya ng siyudad nga Bulawan niya na nga kahoy sa kinabuhi nga wala na ikatapusan kitang tanan managkalipay tungod kay ang Diyos kauban na to. No? Kinsa may makigsilingan ako dito sa langit, kitang tanan yun nga niya karon nagasudong og uban sa itong mga minalas kinabuhi nga ato yun madala kay ingon ang Ginoo mag-unsa ang langit kung kita lang dito. Kitang tanan makigsunan, gigugmas Ginoo. Iya tanggi pakamatyan, iya tanggi luwas. Apan tungod sa response, kaya nga man siya sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. So, daghan ang mga balaod sa Ginoo sa maayong panglawas, balaod sa kalibutan, balaod sa iyang pagkadiyos o sa atong katungdanan mga requirements nga iyong pangayo alang ka na to. Busan ang kagabion makiksunan, mag-ampu tas Ginoo nga matultulan ta o magiyahan ta kanunay sa balang espiritu nga ang balang espiritu mo'y magdasig na to o magtudlo na to nga atong mga butang ang ipangayo sa Ginoo atong madawat. Mag-ampu ta. Amahan nga balaan, nining kagabion, nalipay gid mi kaayo nga imong usab kaming gipahinumduman alang sa imong bulhaton nga ang misyon namo pagsangyaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan apan dili man mi makaabot didto Ginoo pinaagi sa among pagsuporta sa pag-uli sa imong mabahin sa matinud-anon ug sa paghatag sa managayaong opering 10% or more aron mapadali ang paghuman sa buhat mupadayag na si Kristus ning kalibutana ug makauban na kami makapamauli na kami niya ng langit ng puloy-anan makigtagbo sa among mga minalas kinabuhi na wala miuna ka namo ngadto sa kamatayon among handong Ginoo makaming tanan nga imong ipakamatyan dis kalibutan makauban gyud niya ng langit ng puloy-anan. Salamat kay Ginoo nining programa sa Miracles of Hope na kami makakita og mga milagro na dunay Dios nga labing gamanan nga mo'y nagtag-iya tanan og mo'y naghatag sa tanan. Gani among ipasalamatan Ginoo ang mga mirakulo sa among kinabuhi karon nga kami imong itawag og kami mi-response og kami imong ipabuhat alang sa imong bulaton sa nagkaduol nimong pagbalik. Salamat kay Ginoo nga imong panalanginan ang tanan nga nagtan-aw karon sa live nga gihimo namo sa imong programa alang sa pagpangandam sa imong nagkaduol nga pagbalik. Panalanginan nimo ang tanan og salamat kay Ginoo nga imong gidawat og itubag ang mga pag-ampo, gipasaylo ang among masala, amo kining gipangayo pasalamatan sa gamhan ang ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kapaglaong, salamat kayo sa inyong pakig-oban, pakigtubay kanako sa lima kagabi, mahitungod sa Miracles of Hope, sa atong katungdanan sa Ginoo, ingon nga siya mo'y nagbuhat na to, o mo'y tag-iha na to. God bless us all. This is my prayer and God bless all. Jesus, ikaw
lampanan sa tanan. Sa kuwa mo walay katapusan, nahigun ka, simbahon ka, hangtod sa kahangturan. Ang gugma mo kinibisan sa kalisdanan, sa malapang sulay, ikaw ang among nalalaban. Jesus, ikaw ang among dalapan. Si Jesus sa kalisdanan, siya mo giya. Sa ligid lang ang gugma niya, sa walay pagduha-duha. Ang gugma mo nga among nabagnan, iba at mo kinibisan sa kalisdanan. Pagsulay, ikaw ang among manlalaban. Jesus, ikaw ang among dalampanan. Sa imong paghanto sa Kalbaryo, sa krus, O Jesus, ang amahan o sarap siya na nandos. Ikaw ang Jesus, ikaw